Murag gwapa. Ikaw, gwapo ka? Di ka mulayas diri? Na. Bay, dahil pa ito, taron. Taron? Oh. Dito sa landong ta, kaya initan na kayo. Tara. Ay, dito. Asa dito maglaglag karon part? Laag, napating inita ron, maglaglag. Dito ta ato ilabukoy dun. Nakuloy na ba din? Di ba gipalayas man to sa papa niya, gikasapa mo bayo? Uli na, oy. Nagistoryahan na, may ato na yung adlaw. Bagus sa mata dito mo ato rata pa kasaba dito. Likay ba ya papa ato? Di ko matuloy ko eh. Ay sa pag tukuan-kuan ng istorya. Unsa man dayon na day? Wala pa gani ka kabalo sa tinuod nga istorya. Magkisi-kisi na ka. Lain sad. Maniguro pud sa toy. Dako ba yan ang mata sa iyong papa no? Paminaw sa ba? Dili man iyang papa atong atuon dito. Yamang anak. Nakahisgot si Bukoy sa kwartong niya ang adlaw ba? Nga naa daw siya igsuon nga babae. Samot ta kasaba nana kay babae man. Palangga gud na niya. Palangga man gani si Bukoy nga mura ra tog tabaling hingo. Iyag ulo ni mo eh. Di nang paminaw sa. Tandikir ka ron. Mao ganing paminaw no. Ingani ang plano. Magbisita ka sa igsuon ni Bukoy nga babae. Kay basig mapareha sa nahitabo sa una ba? Kabukoy, gipalaya siya nga gipauban sa atoa. Gets nimo? Gets na ako bay. Ya sabay dugay nato. Rata. Diri abdo dito. Lagi balay. Diri yun lang tinuod nga balay. Kay katong giatuan ko sa una, isang yaro tong lula. Sinakin na pagdugay tara. Ato na ko. Today. Mangis ako kay kahiyo na kay ko. Sige. Unahin lang, unahin lang. Wapas ako. Ibas na po itong kagwang ito. Magkasapaan na po turun ba? Bahala ito sa hindi ko maapas ito ron. Bye! Ito mga diri. Asa naman ang badji? Ha? Ano ikaw may kuhan sa PG? Matang kong din na ito. Ano ikaw may nato diri? Makasapaan po kong papa di ka ron ba? Kasapaan may ito niya agi dito ah. Ako magiging pa ito niya diri ah. Asam din sila eh? Nadrang ni. Amot, mo ito pa diri. Kasapaan ito kang papa ka ron ba? Junior! Oy pa! Ay! Ikaw na, Paul! Ha? Naunsan magkatawa na ka? Diyan! Ikaw ba? Unsa tayo naman sa balay? Dili ko akong amigo ko. Akong amigo sa mga ko sa mga naipansi! Tarungan ka ng tirada mo, ha? Naman, ganahan naman kaya ito, Dre, oh. Isa ba, Junior? Wala pa yun, wala ko baluan. Unsa mo tuyo na eh? Yung tour guide siya diri abot, masay tuyo. Kailangan mo, kay pasig. Pasalamat ka, nagdali ko! Junior, wala ko lakon! Di na ko gusto nga inigaw sa mula pa rin ako, ha? Mapatay ko nito halang eh! Lakon na, Junior! Ibalik, pwede ka diri. Uy, nga, alam. Nag-tip, makakikuan good. PG nga. Baton ta, Dre. Wala eh. Si PJ man ang ingnan ako, ano, ikaw man, ikaw, halo, biya nga ano, kasabaan ka papa ito at niyagin, balik, pwede ka diri, ha? Na, Sigator rin. asin ito ka. Asin ito ka. Dalan, siguro na ako nito ba yung papa, be? Tanaw na ako sa iyang namba, murag na ako sugong. Balik, magkana, kasabaan kang papa ka ron ba? Bugawas biya ito ka ron, ganay na ikaw. Naayo ka, bala ka. Nano kay depensa? Junior! Papa. Nakawa ka mamulakaw na imong amigo! Tol, tubakol. Naitubakol. Oh! Chilan. Lagi, nakadakag sa galong tuba daw? Oh, okay. Naara mo ito kay lakon, na? Ay, kansa ka taglakan niyo mo, Oy, magka. Junior! Kasi kasama yung bisita ni mo. Ya! Dinas ako! Dire lang. Ano lang imong amigo, Junior, oy? Mabalik ka, ma! Balik. Ano sih? Balik. May problema. May problema. Sige, Junior! Wala na ko na sa papa ba eh. Tuba rin, katapatan na eh. Bro, tuba, di na kayo nahorong mo ng papa oh. Huwag nang sugong, no? Kawit na ko lang. Junior! Ikaw na ibala sa mga amigo, ha? Huwag mo lang kumulakaw. Induta pagkabahalo. Kaya ka na bala ang amigo mo, Junior. Sige pa. Labi yung pagkaubugan ni papa. Yan yung gusto yan. Saan mo tuba ba eh? Eh, kung di maubog nga. 60-40 eh. Saan 60-40? 60 tubig, 40 ang tuba. Maubog ay. Dahil pa ito ba eh. Ito, ginaingon na ng mga badji. Bakante na kayo ba? Bug na kayo mo, papa. Ano pasabot ng mga badge? Igsoon? Igsoon mo pasabot? Wala Mo ito ingon ni Pichi. Wala ko igsoon nga. Babae, ako naman isa laki. Ang saman dahil. Habang mo to na namo, habang ni papa.
Bang, pwede na. Bro, asa, tawag ko sana ko. Impas kitong patahan dito ron. Naatik yung buang. Wala man tiigsuon si Bukoy dito nga babae. Katabang noon ha. Pero pirti mo yung malita ha. Bayaan ako siya. Pasir ako. Sure ka kaya kuan ka to mong daya. Sure kayo eh. Bantay ka to Okay, ba? ngato ko din no. Te, so ka dali te. Kisa man, Junior. Naw to sa istorya si Mati ba? Kisa man na daw. Pwede na kita dalon sa kaminyon. Sa'y salag sa kami yun. Kubot, ngayong naong ni mo. Kabuhi ka sa kuha. Nganong dili man nga buhi na makadaan. Buhi lagi, pero niwang. Uy dong, tanaw na ko mo ba? Naong ni mo murag. Uy, ligo. Uli dito sa inyo ha, uy. Ni Maho, magampit piyot gani o. Duda ko ni mo, pisot pa ka. Tanaw-naong ni mo, luspad pa. Pag inom sa ditong tambal, niya mga rasti ka sa kuha. Pag hilom di oy, tanaw na ko, murag di ka kayag isa. Kaya mo istorya ng bayan oy, mura magwapa. Murag guwapa. Ikaw, gwapo ka. Di ka mulayas na rin. Na, yan kong isisi ha. Naong ni mo, murag tabi na. Ayun naman, ayun na. Ayun na ka. Uli kaya si Badi. Hadlok sa Baji.